Mga bay, na ako'y istorya. Si Juan ug si Pedro, suod nga higala, mahilig sila duwag basketball. Tungod sa ilang kahilig, everyday magduwa sila basketball, mag-istorya sila basketball. Apan na sila pangutana, doon na bay basketball sa langit? Ikaw, kung sa itubag nimo. So kanang pangutanaha walay makatubag. Apan, usa ka adlaw ni ana, si Juan namatay ug pinakalit. Subo kayo nga pamalandongon. Ug si Juan nagpakita sa damgo kang Pedro ug niingon, Pedro, aduna ko'y duha ka good news kanimo. Una, naay basketball sa langit. Nindot kayo, actually magsugod ang liga. Ikaduha, apil ka sa liga. Karong gabi kauban ta sa team. Mga igsuon, good news ba ni alang kang Pedro o bad news? Mga bay, mga kaisabingay, kini si Father Rod or Father Rudyard para sa ato ang hamubo nga pamalandong sa ato ang ikaupat na Domingo sa Adbiento. Mga bay, mga kaisabingay, ang atong ebanghelyo nagisgot kabahin sa maayong balita. Ang good news ni Mary ngadto kang Isabel ug sa banay nila Zacarias sa iyahang pag-adto sa bungtod, pagbisita, paghatod sa maong balita nga siya magsabak sa Ginoo. Mga bay, niulpot ang kalipay sa anak ni Isabel diya sa iyang sabakan tungod sa iyang nadungog nga mamahimo ng inahan sa Ginoo. Ang iyahang suod kaayo nga higala nga si Maria. Mga bay, yes, nindot kini kay duol na ang Pasko. Malipay kita. We are all excited. Apan mga bay, sa laing bahin usab, anaa ang dili kaayo maayo nga balita. Anaa usab kanato ang mga experiences ug kasamtangan kanato sa atong kalibutan, ilabi na sa atong nasod, ilabi na diri sa Sugbo ug sa mga duol nga mga syudad, Bohol, Surigao ug uban pa. Tungod ni ining kadaot nga gihatag sa bagyong Odette, daghan kaayong mga kaigsuonan nato ang nag-antos ug nagsakripisyo, ang napurwisyo sa bagyo nga Odette. Mga igsuon, daghang mga balay nga nagadaot, mga buildings nga mga na-collapse or apektado kaayo, mga dalan nga nangaguba, mga balay nga nawad-an ug atop. So mga bayo, mga kaisambingay, mga kaigsuonan nato, walay kaon, walay kuryente, wala tanay mga communication lines, walay tubig. Mga bay, kadisod, o kini dili kaayo maayo nga mga balita alang kanato nga kita usab bisan pa sa atong ka-excited sa pagsugat sa atong Ginoo karon nga Pasko. Apan subo usab kayo nga pamalandungon nga atong mga kaigsuonan, anaa in taon sa kaguol, anaa in taon sa mga problema. Daghang mga kaigsuonan nato nga dili nagamaunsaon pagdala sa kahimtang, nagkalisod na mga igsuon ug mga bay. Naliwala ni ining tanan. Anaa ang atong Ginoo. Anaa siya sa kanunay nagpangga, nagmahal. Anaa siya nagapaabot kanato. Apan mga bay, ang lisod lang kaayo kay daghan usab mga kaigsuonan nato na sayop kaayo ang ilang panglantaw, that they put the blame on God. They ask God, asa siya sa panahon nga anaa ang mga problema, anaa ang pandemya, anaa ang kalisod, anaa ang mga kasakit, kagutom, tanan nga mga nasinatik sa atong kalibutan. Apan nakalimot siguro kamo ug nakalimot ang atong ubang kaigsuonan. Kung si Kristo diha sa pagpanganak kaniya, naa siya sa pasungan. Walay suga, walay kuryente, walay tubig, walay communication lines. Gutom na ni mahog tae diha sa pasungan. Mao kana ang atong Ginoo. Usa mga igsoon, kabahid kini sa atong kinabuhi. Dili unta kita mawadag paglaom kay si Kristo uban gayud kanato diha sa atong kasakit. Bisan gani siya nag-antos, midawat o mihalog sa dakong krus aron kita tanan mga makasasala iyang giluwas. Usa mga bay o mga kaisapingay, kining tanan nga atong nasinati sa kalibutan, kabahin lang kini. We are just tested by our faith. Let us move on. We believe that there is a big God, bigger than our problems. Padayon kita diya sa paglaom. Padayon kita sa atong dakong pagtuo sa Dios. Kay kitang tanan, gikinahanglan mo barog, mutindog ug mulaom.
Kay kitang tanan mga anak sa Dios, dili kita angay magbulag-bulag, dili kita angay magdautanay, kundili magtambayayungay, magtinabangay, maghigugmaay. Kay kitang tanan usara, kitang tanan pinangga ug minahal sa Dios. Ingon pa si John Donne, no man is an island. Walay usa nga wala nang inahanglan sa usa. Pareho ra kitang tanan mga igsuon. Bangon kitang tanan musalig, kitang tanan mulaom sa dakong gugma sa atong Ginoo. Kay giingon sa Juan 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, our Emmanuel, that whoever believe in Him should not perish but have an everlasting life. Mga bahay o mga kaisabingay, padayon kita, hinaot ikaw karon, dili mawadan sa paglaom, laban mga kaigsuunan. Kini si Father Rod, ug daghang salamat sa kanunay ninyong pagsubaybay. Ang Dios manalangin kanatong tanan sa ngalan sa Mahal sa